our YouTube channel. So as you can see na Mr. Taliwala sa mga kamaisan ron. Oh. Magasanggi di kami rong adlaw. Kauban ang akong mga agawiks o ako ang the great mother. Manager ako so kay makabagli sa moong mais. Ja, paspas kes manager how kay attire mura magkuan? Mura mag-asawa ni kasi nga nato ganing. Mura mag-asawang bro. Ito nas banana ba? Nga na ba ito yung tao? Bro. Asawa ko. Ay dura ko no. Gura. Ha? Gura manggunang ako. Ay gura ko no. Diba? Katong nasa banana groomingan ato. Ora guys, nagkumbati na deron. Pag ako, kay ako magipagunit ni manager, tig-vlog, rekono ko. Sarap utabang mito ko guys. O, dara, mo ni pinakakusog mo bagli sa mong mais, si Mads Buki. O si Mads Mamot, mabod, ikaduha po ning kusog mo bagli. Hoy! O, na natin ikihag trespassing dire guys. O, tarungan na ninyo din hawag sanggi kay base nagdina worth it inyong pagpananggi diha ha? Pabato kag mais. Kasi pabato. Sagpaan na lang kung mais ino na ibatua. O dapo dire guys si father tabang pud siya. Kusugin na mo bagli pud. Hasta kuan apilo nog bagli gud pag mga punuan kuan. Og mo ni ang tag-iya di ay si Noiters. Noiters, how are you to find out? Oh, dara. Mo worth it kay namo ang pagpananggi ron kay murag daghan-daghan mig sanggionon. Charot. Okay guys, magkita-kita ta ninyo unya og kanang mahuman nami og unya og magpadayo na mis amo ang pagpananggi. Babus iklabus. Guys, na nang ilog og tudling dire da. Kiha nagtispassing. Kiha ni nang tispassing. Dili worth it imong kamaisan ay kog grab da ha. Di man ako tag-iya ni to tag-iya. So guys, ang atong mga mais ron, mga gwapa kayo liwat sa nagsanggi. Okay. Ginoo ko. Kasi katawa naman. Sige man nagkakaog bayabas o katubla. Hindi tublon. Oh guys, si manager nagsiguro nagkuan din ha, nagsiguro nagbo-vlog. Sige ka. Ikaw na si manager. Nagkuan pa mangkong. Nangilog man kag tudling. Nangilog og tudling, di wa man koy tudlingan angkon. Ngari mo ba? Mama ba? Bigyan ng obligasyon. Ay. No, natuay na gyud sa kiya. Ado na pwede kang mga ano yun. Ano sweet kay dogog og som. Ana na to. Pata di na gyud madagay. Gahi wala oy. Muna din ha. Larutan na lang punuan manager. Pagbantay mo ka basing na ibanak. So guys, ang purpose din namo nganong nananggi miron kay aron maismi niya makabugas mi og tik-tik ba. Makabudbud mi tik-tik nya magbujog pud mi nya sa sakan og kamuti o karilit mo ana. Taga bukid ri makarilit. Uy, usa man tawo ta. Bukan naragot. Iya nga nang pagkag sa bawang mama. Kusoga man imong kuan ma. Ay, nagtawi mo. Mama mangaktod mo. Nangilog man kay tudling. Kasang pundok oy. Ninyo nako. Wala kadaghan ba ning mo? Oh no! Katong gipaak. Kanalong bagkuan ay tani. Nagtanong man. Nagtanong. Parang nagtanong. Lupig ko'y makina na mo sa kapaspas ha? Pagkapo. Wala ko'y pamaha nga makina. O entaw nangalin. Entaw mga litcomers ta. Uy na, naduha ng pundok na diha. Ana ragod siya. Aro ingnon daghang pundok na. Ang sarap taon ta. Aray. Agito dada ring mais tirso kasi tirso. Suga din mo ko aning anak mo kintin. Ang sanggi magapa. Aray guba. Sakitan garo si Zaktijan. Grabe ko na may doktor dire.
Oh guys, kisa na ganahan mukha og utot-utot na utot-utot dire. Ya? Sino Nakarelate ani ang hilaw malay mo kuha. hilaw lang ni. Papa may hinog. Ah, hinog. Patay si Mama. Nagaulit mama ro na. Bugwak na utot niya mama ro. Tamis kayo. Tamis. So guys, na sila sa last part. Sa last part namin mag kuan. Asa man ho ah? Kani? Ay, kumujin. Okay. Maniunag pa dari. Guys, pakpak. Nga luya. Luyas init. Ako po na ako kay. Lain na murag lamdong. Lamdong dito jud. Di ba murag ka nang murag ngit gamay ba? Atong sigo maning anagon. Wala na pud. Ooh! Bilang kara lang na isa. Ah, mani dire lang. Haring anagon. Ya, Bahi ni tata. Dala sa hol. Minuang man ni mate mamot ikihati karon. Ikihati karon na. Child abuse nang imo ha. papakan ito na. Next undang. Nang tirso. Mag-outro na ta oy kay. Tunho man. Otro dihay ka na hadu ka nang kamera. Ikaw uy kala do na ho. Binigyan talaga obligasyon. Dapat masunod kas manager. Ah, manager. Yang nga ni di mangguro ni pakpakan ha. Para bilhin. Tara. Ha? Patak siguro tanan na. Ay lang, ipili pa. Ito mong kita tong nawa ka na. Ikaw din ako gunit. Ay ako po. Pero dala tong sa Guys, naluya mi guys. Tabang mulat na mag-init. Patay na ligit. Nabugbog-burn na sa init. Kalatang init. Alo, gibantang sa na to. Init. Ay, nibantang na to diri ate. Ay, nalud sana.